gabi na may ka-dinner date. Kani dapita. Wala kay mga sumuka. Sikot. Padol po na biyak. Dapat lang sila mag-provide og electric fan ako karon dayon. Sige. Asang electric fan? Sir. Asang electric fan? Ang ilang fire extinguisher, gitaya na pag maayo. Mailagi lamang walay sunog na hitabuhan kay pila nakatubig walay sunog o gitaya na. So what's up mga wakwak, mga tuta sa ginbita mo gud mga tuta og Lazy Beach Club. Pero kanang uban kay wala no, silang bubong silang tilyo, wala kay Clantillo fiesta mo gud no. So mga wakwak, see you day sa buwan sa Lazy din no. Kay mag-company ongoing pamihaan to, padulong pamihaan to. So karon, di gud may kompleto no. So mag-proceed na ta. Hi to my vlog. Ano kung na mo ikikatampo ko, di kay kakuyog-kuyog na mo. Terbiya po na kuan. Kakuyog-kuyog, nga po ikatampo, di mo tiyog, hilaw-hilaw mo sa mga ama. So what's up mga wakwak no, naabot na dito sa tong destination, sa tong location din no. Karon di ay nata sa Lazy Beach Club din no. Og karon atong location sa dapit barangay Talayong Lazy Siquijor no. Magkayak taha atong dapita. So karon kay ang mga kauban ako wa man na nagdalag mga ilisan, mga basa meron. So ani sir mo ni ila inyo ang parking lot. Yeah. Parking lot ha ani dapita. So welcome sa ila ang massage room. Sumo nilang massage room. So kasagaran anytime pwede bisag adlawan. Oh yeah, anytime. Sumo ni siya ikuan virgin coconut oil. So ang mga ubang gamit is ila pang ipangtaguan no. So karon mo proceed sa ubos. So ako mga kauban guys. Tuhaan to mga uban-uban naman sila kanang maka-benefit sila pag mga sila makatig-advantage sila. Ito haad to no pictorial, photoshoot, mga polos, uban-uban nun, mga gani mga polos. Tawa. Musa sila ka mga taong malipayon niya ako ani gapainit, gapasingot, antik nga mapa. Antik ka mapa. Pila nakatuig ning kuan na mapaha oh. Ay hani tagikan sila rin na yung agi taga highway ta padulong taog lasi nata karon hay dapita. Kani wa ko kabalo usa yung tanamana. Na kay mga order gipanggutom ka so natay available nga kanang menu. So ilang taon nimo pili dita tigkuan taglanto kay di puta mong order. May niud to na ta. Ako tira nimo. Hindi. Ako tira nimo. 36. So ang normal is 37. Wa ko balo. Wa ko na minog science. 38. 37.5. 37.5. 37.5 dime normal. So 36 so pareha ra binawa. Ang ako 36.7 iya po 36.7 so ako kabalo gubaon ba ni or dili? Basta kay gubaon siguro ang pareha man na. Wala tay stilyo. Galingkod gahulat na to stilyo guys. Guys. Stilyo gahulat na to gatokong na. Mao may kabalo nga gagauna di siya wa mo ta na mag-imbita. Bisaya. Welcome. Welcome Siquijor Partners Family. Mag-imbita dito. Imbita ta guys. Tara. Hi ma'am. Hoy, hi. So ano yung napita mo ni ilang bar haani no? Ilang local wine rin nila haani Standuay. Tara. Asa man? Baratong kina. Kinuhaan po gani. Hala, layo wag kini mo magkamera gyud. Masulubon ka dako kag problema, pwede ka ani mo dula rin na order kanila. Of course tay bayad no? Ay bayad na. Boss, kasi tour guide. Ha? Tour guide. Ito tour guide. Tour guide. Ulo ni Bobong. Dako kayo. Hangin kay sa ngatanan guys, sa butable na kay open sea magud kay hani no. So welcome to Seaside. So karon, wa ko ba lagi bilin ako akong chinilas so okay ra gibilin chinas sir. Oh, that on. So okay ra di ba pud kitay manilig. Okay ra. Glen close kayo sa tagiya. Kay pangao. Okay, di man abri guba. Bali de. Ignorante gyud kita ta. Ignorante ra gyud kay ta taga bukid kita na. Bilin silas. Bilin silas. Kira na dito lagi kitay manilig pero asa man switch ani sir? Dira. Para mayagan gamay sunod. Baliktad man. Yeah. Abi na ko burn out, gawa man siga. Like abot pa naman nimo, yung tunog niyo makita layuan kay nimo yaks. Ngayon tungtong nimo, makita nimo, nakay makita ang gansa. Nakay makita ang gansa, guys. Pusid sa tahan nila pita sa kuha nila kanang first floor nila. So dahang gansa, doon ako buupat nakagansa kung makita na duha pud ani. Nimo ilang CR. So, nay nangihi din niya wala nang flash, lagom. So karon mo prosita sa ilang ako ba rooftop nila dapit. Second floor ba na ako kabalo na. So proceed da. Mura mo isa ka na ton sinilas ane. Ayan. Aircon. As naman pahato na mga tuwa minanginahanglan ninyo.
Asa man mo? Atong ato. Sa inyo mo makita ato ganun sa ubos is katong mga gansa, no? Wala kay nakitang ikaw kay nara oh. Gibutang ng ikaw hane. Pabo la ito di ay dili gansa pabo. Oh gani. Pasensya kay di mo kun may dato no so way kabulog unsa ni. Kanang basta kay para siga atong switch on kung wandar ba. Lamp. Unsa nga lamp gani? Electronic lamp. Lampa. Ra. Ah, sige din. Sige day. Mo kabalo sa ibabaw ra. Ani magajug sa duha ka buok. Duha pala to magajug sa Pero mo ang sinamok wala gina ko gimbita ganiha. Sinamok na pod. So na sila mga hangirani guys, kulang na lang mga sinina ibilitay. Wala sila. Sunatay Royal. Nay Royal guys. Pwede ra na eh. Ito kabrihan. Ngawat ako tanong tagod. Kani mo tsada. Kani mo siya. Asa man? Puros bato nga balay. So din oh. Sa din eh. Oh. Karon po nakakita, puros maday bato ning dingding anay, magilaman din ni. Ano ikaw raman boss? Ay. Tam isa mo mag-expire. So welcome sa Eloy Hang. First vlog nila ani no. Gansa. Dili. Mga taana. Mana ta? Kasi na ko. Oh. May gyapon sila parehara gyapon nagtong no. Na mga beer, na tubig, na soft drinks. Prosita sa second floor nila. Gansa. So of course, di din mawala na yung aircon, no? Kay kuan kayo, ubi ka mag-aircon ha, ane. Suga ngit yo. Ha? Suga ngit. Palo. Wow, kabalo guys, baliktad ilang switch. Talo na. Oh? Gituyo na. O sa musiga, hindi ipalong baliktad pa ni. Gituyo na ko na. Oh, baliktad. Dili synchronize. Ngit kayo. So manilang aircon na to ni. Ayun na, ayun. Ato ang taon og mandar ba, basin og gi-display ra ni, basin di guba din eh. Ah, guba gyud, di mandar. Ipagkabalo. Mandar day guys. So, Ano stipot ta? sa tahani ko sa oras. So, Stipot sa tahani ko pa usa ka oras. Mugay no kahulat ra sila sa tour guide. Pasag na ito sila managulat na to. ay. Bugna na sa to number 4 ang kusog aron diri sa kawala aron minusan atong pagpunduhan nimo 30 minutos na lang. Kani ko napita. Ang ay dapit nila is do pag kubok pero may sulod sa palay pagka dagang gid pwede man mga tulog ani. So karo mo proceed sa lahat ito adlaw. Score. So karo tagpilay per night yan eh sa? Pilay per night ni ma'am? Ano siya? 3-5 Ah, 3.5 ang per night o 24 hours. per fun. 12 hours na siya kay ang check-in kay Palman. 2 p.m. then check-out is 12. Ah. Sinya ra dapat mo continue ra ta kay murag hangin conflict ni ko. Wala bayo Hindi ka istorya. Di kagada ta sa Ang labay ugal. Pankaron. Dali mo. Kani ako makasungot. Oh, gauban-uban ang samok-samok. Oy, mismo anto ka doon. So, gauna-una sila vlog adto. Dili basag. Warning bell, naman gani mga storm surge hane. So pangandalagan na mo atong mga kabukiran. Daw yung balon, na mga tsunami na monit bagtingon. Pero wala sila ibalagting. Ata di ay. Ati ibalagting di ay. Paniud to na. Abtik ay bisag dili bagtingan. So guys, muna ilang pool area nila na yan. Napon sila yung saging. Muna yung klase sila ang breeding silang lubi. Muna yung breeding silang lubi. Muna yung breeding silang saging. Ambak no? Ambak no? Kung magabi eh. Ay saba! Kung magabi na may ka-dinner date. Kani dapita. Wala kayo mga sumuka. Sikot. Apa daw mo na biyak? Di makita ko no. Ikaw na kulay pa, madali uy. Dili man di pang dinner date pang duha ka tawag na day mga meetings. Kabalo din ako sa Bulacan eh. Ay mga meet up so ano gabi eh. Anak ka may kidaw kay lamisa. Ah, pwede din mo ani mga antadi ay. Ay Bluetooth. Bluetooth na siya. Bluetooth wireless. Oy. Ano ay guest han eh? Ay guest. Ah, wala na di ay. Si Elmer. Tira din gusto. Isog ka. So, pupursita sa sunod nga ila ang guest rooms nila ani no. Ila ka ba guest rooms ani ta? Upat ka po. Ano makita nimo nga reminder for your safety, these premises are protected by CCTV. So karon, kung mga kawatan mo, kung mga kawatan di mo, Pwede mo din eh. Dili, pwede kayo mo din eh. Pero pagbantay og CCTV, something ba mga sticking ba, mga sticking.
So karon guys, daghang kailang mga kabutongan ani, daghang kay mga butong, daghang bunga ilang lumi. Lalo na po do magnitag buto. Wala. Bye-bye. Beach front 1, 2, 3, 4. Welcome to. Ang guest room number 1 nila mo ne. Pero din lamang ta mo sulod kasi pagangalang parehara pug mga sulod, na bed, na CR. Parehara pug natong una akong nakita ang duha ikaduha. Bigas na. Ay kung kuha na. Suguan na. Kaya kulang na lang guys. Hayaan siya pero kulang na lang electric fan. Dapat lang sila mo-provide og electric fan ako karon dayon. Sige. Asang electric fan? Sir. Asang electric fan? Asa di ay? Igan kaayo nang ga. Kusa man kuha maglanto kuha gisingot. Nan. Kusa na naman ni Ron, igan kaayo sa malanto na ko sa gisigawan nako. Sir, okay na sir. Hoy. Kamu din na ba? Saba kay mo. Saba kay mo kamo na guest han eh. Boss, manglimpyo mi boss. Sorry ka sir. Boss, ini mi boss sa video yo. Apila to sa sulod. Amin og gugaw ni boss. Sige ka. Ha? Suga. May suga nila? Ah, naiwan oh. Manggod. Kana siya. Telepon ni may manawag. Hello. Oh suga guys. Oh gaw naibal pa ni, bro. Suga ni siya pero ipansa kaya po niya pero mano-mano rag gama ba? Creative kay nang gagamaan yung nagyo art. Naibal pa ning sulod. So ini magabi ingit kay ipansa kay musika ni siya. Para pa ka makitang shell bitang nga musika. Sa tawo budyo. Budyang. So ang ilang premise sa ani guys, dako yung kano lapad kaayo, paan awatas kaayo. Daw kay laglawak ng lang kuan. Sa Lazy Beach Club na pud adto. Under construction pa to ato, under innovation. Yaste, runing hangin na oy. So karon mga taro idea sa mga kawatan din ha. Naray lang sa CCTV ani. Basta kay makabalo TV, na mo. speaker na. Itudluan na mo nga naray lang sa CCTV ani. Pero ay magkabalaka, mangawat magimo kay dinhi mo andar. One be. Speaker. Sa ulo bilamang ka. So guys, nakabantay mo ang ilang fire extinguisher, gitaya na pag maayo. Maila gilamang nga walay sunog na hitabuhan kay pila nakatubig, walay sunog o gitaya na. Ka bitaw kanang pagpasunog nila. Opya. Kani tapalasan kay mga kaoban na nag-una anang Gawin ng itik. kani na pita mo nila ang CR, Comfort room. nay mao din gasig brand out ng Sikihor. Kay kanila si Beach Club kalasan kay kurente. Oh, gasig gaon ng ref sa kulay kuan. Walay occupy hani, gasig gaon ng ref. Ha? Pili sa man mo ha? Beer? Sarang bayaran. Ay, bayri wa bito silang tagiya wa nang tugay na to, ina ra do. Ay, ingna ako ingon. Ina na ko ah. Dali na to. Ay, abridor dira. Kita bukag abridor anong ref? So sa mga tour guide na to din ha. Kabalo mo, narang usa ka suspect kawatan kay kuan, sulod sa ref. Ano dapat siya sunyer pakita sa David? Hoy, di sa kangkuan. Ha? Di ka panay. Kapanay na ito? Kuan, mo ni don na mo hani, oo. Mo ni don na mo. Sa one room. Don Jong. Dunya. Hindi ko na naman. Hoy, kamo ba? Makahurot mo berha na. Beer ba din ang Saraan ni. Usara ba? Hoy, ayaw! So kamo guys, sa sunod, sa mga viewers na to diha, kung naman mga beach resort, ayaw may namig imbitaha kay makaguba, makakalas og kwarta, mga tampalasan. Kabalo mo guys, ang kanang mga gansa nga na nagkuan na naghalok unta. Ano gipang takal. Gipang takal. Imbis naghalok ra na ganiya, karon gitakal na, wala gilamian. Wala mga ayaw gyud man yung imbitaken. Pahiter ito niya. Mga tampalasan, hasta mga chinilas gipang sulod. Mga ako'y maulaw. You know what? Kasapon ka. Kasapon ka pakita na to sila pag-apre oh. Likom. Yawa tayo lagot ha. Wala ka mo nila. Ako guys. Tamis na. Ha? Tamis. Tamis lagi. Oh, magko pag isa to. Aya. Ano guys?